Adobe kung isa pa ni utang sa kuha. Hi, Day! Uy! Kurat siya! Nalagi ka, Day! Hala, kanindot si mong buhok, Day. Uy, asa ka nagpagkupita-pila man na? Nice akong hair, no? 500,000 kayo bayad. Day, nakadala ni mo, Day, pizza. Ayan. Ikan sa pizza mo. Wow, pizza. Pero, di mo ganang pizza, Day. Kanang, unahan sa lasa. Ludan, mangko. Actually, higang ko ka ng laverna ganina kay nag-purchase ko 5 kabalay. And di-cash na ko siya. Ya, kaday. Naabot ka sa laverna. Pato ba? 5 kabalay? Cash? Wow. Dahil agad akong friend, eh. Patudato agad akong friend, eh. Kaya iparaffle na ako sa akong mga silingan pohon. Iparaffle ni mo. Amo apil tingali ko anak, dahil kaya basi makadaog ni. Kabungga ni niya, oy. Ayun na, ikan di akong Japan nga. Grabe na akong ipon dito, nakala ko kwarta. Naglibo na kung saan ako pagurot sa akong kwarta. Kapoy na pagpiko, kapoy na pagpala. Ipanghatag na lang na ako. Di ba? Mablisingan pang uban. Sa bagay, dugay mo po kasi Japan, naka na inipon sad. Mas maayo yung i-share may mga blessing, di ba? Na yung inaanak dito, oh. Junior, pag-bless kay tita, kay Ninang, pag-bless. Ika na Japan, sa tagaan ka kwarta. Laban lang. 我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏蹦蹦跳，你的。 Uy, muna akong inaanak ka si Junior. Hello, tita. Bless ko. Ali, bless, tita, bless. Kabuyog ng bataan ni. Uy, hasta yung liwata ni mo, day. Liwat juga ayo, day. Nang, wala mo putukapi, uy. Oh, ka-cute sa bata. Beso, beso, beso. Paghatag 5,000 ni. Pagkabuyag. Pagkaantahag 5,000 niya. Sige. Bitaw, day. Tirabi na ng pizza, day. Ano gipalit? Duwa ni ka flavor ang gipalit para sa imuha, day. Ang ilahang cheese. Oh. Tilawan na to. Habang katilaw ka, magchika ang duha. Kanang, na-curious lang ko, day ba? Kanang, kisa din ang mahal ni Junior. Pwede ko na mag-change yung topic, day. Or, basin, gusto ka, tagtaron ta ka. Para makabaw ka kinsay ang mahal. Joke ro, eh. Di makamaatik, eh. Anong kulot pa na kayo? Mandili makakulot. Bahalag kulot mo sa dili lang pisot. So day yung napalitan pizza, day. Kanina napalit ako sa pizza mo. Pila po na siya. Wala pa sa FB page. Kaya para dito na lang ako mag-order. Gusto kang mo-order, 350 by 1 take 1. 9 ang ilang flavors. Tapos, pili lang ka dito as in gusto yung partner. 350 na siya. 2 ka buok. Kung gusto ka makabalo, just visit their page. Ibutang na ako dire. Ayan. So, para makapizza na mo, everyday, kaloy po ninyo. Makapizza na mo pag Pasko. Pagkaloy Pasko. Walay Pasko, walay pizza. Pagka. Talawon akong page nila, be. Nakabutang din nasa sa Food Panda. Sa Food Panda, dili sila by 1 take 1 daw. Pero, kung sa ilang rider, by 1 take 1. Pero, mag-additional ka o ka ng delivery fee. Depende sa kalayuan sa imong lugar. Okay ra. At least, diba? Barato lang siya. Buy 1 take 1, 350. Palit day ko. Nami. Mama, patilawad ako ng pizza, ma. Yummy.